Hello guys, maganda ko guys o dalawang guys o kung di kuano gulo panguan ako gulo ang dalawang guys kay pait nani gagmay nga isda gagmay nga isda dalawang kwagulo. Kwagulo guys. Kuni pagulo guys kay akong sabulag itlog pritohon. Mana lang makabaron og mas eskwela. Tapos buntag. Kuti kay guys kwagulo. Ini kong gihinluan ganya guys so. Kunang gilutog sa wala na kang itlog ko. Ini akong gihinluan ganya di kwagulo. Ano siya guys. Mera guys akong gikwagulo ganya guys so nga dalawang guys so. Ang gagmay nga isda. Ito na siya oh. Ini ganyan akong kwagulo. Kag dili ni mo kwagulo guys, pait. Kay ito mong gud ni yang tinai ani, ang gud pait ni siya. Kawas og katong pula. Murag to guys. Bye guys.